Dali ito yung adlaw ay. Kung service kami malalag. Malalag sir. Harapit. Bulacan. Ayo ng Bulacan. Naan sa Dapit sentro. sa baybay. Di man. Layo pa dyan. Naan pa. Ang baybay Bulacan man malalag yan. Naan pa yan. Layo pa dyan. Layo ba? Hindi na kaya makamarcha na kaya magmarcha ra ba daw ang Boy Scout? Diyan na. Ang mga kayo mahala mga pala Boy Scout eh. Nga naman. Siya ganahan. Ang mga Girl Scout tapi tama rin. Very Malaysia. Apel og mga kan ba Activity. activity. Maulaw siya. Dili ayun sa Central murag di makay kuan. Ikipuguso ba? Facebook ron naghanan admit ko. Bagising na. Matagdag ko. Kalitura ubo moro gyud ito. National food puno kayo sir. Ano ko sa drama. Pakita pa ganun sa Facebook ang init 38 point. Sa kao itlog ng manok ha. Nailo lang sa sudanong. Itlog, manok o talong. Balik ko ka swimming pool. Ito na tita ba? Nakapunta ko. Ganyan siya. Maligo ka dagat be. Silang ko'y na butiti. Hindi ko itong classmate mo, wala man, yatos lang. Wala mong good sir. Nandito sila sa Daos yun. Wala man. Dagan. Kung sa wala mo. Wala dito po ka ng murag Timingan? iyag daw sila dito sa amin. Pero ano ba? Pero di sa Pero may... tinodyo, ganapakan sila. Napakadyan sila. Kung may kahamor, di no, di mo may nagaligo tawis. Sa playa man, pero kadi lang sa ko, di mo mapakan ka kuha ka kita. Gani. Hadlok ha, dili sa ko. Dagan man ang ligo sir. Dagan magit ka ng mga taga-lagyo ba? Taga-Pinapawan. Dagan kay Kaya sila. na Kim JS pa dyan. Okay, grabe biya to sir. Dagpuan. Lingin na to ilang mga pinaapan. Di sa paa, sa bagtak, Ano, sa... Ako, swimming pool lang sa ko. Wala Di man ko kakakita. Oo. Nanaon po nimo pag mapakan ko, no? No. Iyo ko nga basking ubod kay kanang ubod mama ako jud na sa sir. Mm. Pero ingato man pud ang iyang pinaakan good.
na kuan jud gi dagko jud kay lingin. Kuan pa tong nado sila na sila nakuha nga butiti nga nindot kay ngipon. Ay ko nga, wala naman siguro pustiso. Hadlock ay. Kung may manlibre na ko, di ko maligo, kaon lang ko. Ano tagagat? Oo, di ko, kaon lang ko. Oo, jud. Hadlock mo di. Ang imong nahuna pa lang yung batay maingan. Oo man, des. Yung pagpahak pa dyan sa lubot. Sa great mortal ligo. Pangkalasa, gano'n yung. Biyado to sila ron to kuyo anang kuan diha. Lugay no, kay karon pa man no. Pero kasagaran mo gud wala din maligo. Ngit-ngit pa nga ang anak kasaba. Sila Anytime magbiligo sa dagat. Makadlaw, mahapo, wala man. ay siya nga ay sus Di nga, magito taga-dagat sa wala, magiging kay kuwan ko, dugay naman. biyag ni siya. Ka naman nagatay, good ba? Ay oo nang di mamaling diha. Sa kunsang rasa man sila. Di lang sila magsaba. Banha. Banha guro kay to sila. Di bangon ta ba? Biyag na. Yeah. Pero tinuod ito napakan ba? Dinawin kay kita jud baya to. Yan na gyud ni Jessica Sumo. Skot mo ko ana eh. Pero titi nga sus lain na bag nang ani mura mag Matumbag ko sila no? ko ani. Niya ang paggunit, magunitan daw nilang isda. Story ito, magulitan man nila. Taas. Amo ni shoot kan kuan siguro sir. Sa pa din ito mao guro ilang nakuha. Katol. Katol. Kaya pagpaag na, di nagulitan, nanaan mo. Hindi man mawawa. Kaya makita daw nga taas. Interview man siya. Mura siya gi Bro, siya kista ko taas ba? Kaya danlog daw kayo. Siyempre danlog, yun na lang. ubod. Bisang unsang isda Ay basta na sa tubig. tubig danlog, yun na. Eh, nag-ana, kung isda mo siya, kung anaon na ito na, mudagan, yun na. Nalo. Kato ka di mo mudagan. Paano to tao sir mo? Ay dili pod iho guro kay kung iho murot to sila kaon. Paok, paok. Pero gamay rin nga kapaak. Nag-interview mo siya. Yan siya maligog dagat doon. Ikaw mapaka na to, ha? Dahil muli na ta. Ano yung papa kay katong aging gabi napakuha man ang bulinaw. Ah. Pero matutag dagat please. Dili lang ta dito sa tubig. Oy, dili ra tas kuan. Dili sa tubig daw. Naibutiti diha. Kapilan na to, ang kauspan niya pong liling. Bidungog pong liling. Oh, pero wala ang siguro na post. Wala, kaya no. Katorang daw. Balik-balik na lang balita sa TBS. Naugya po dito. Wala na. Di na ito katuhuan dito sa... Kapilan ako nakatugliling, pero ito kaligo, puting Lain mo kung tubig Lubog. niya, sir. puting lubog kang lubog mo. Nya kuan na siya kanang paana ilang kuan Tubig, tubig. Mabaw kalitrag kalalom. kantilado. Yan na ba? Lain na ilang kuan Kaya niya. tanaw mo ko, lubog ka po tanang dagata. Napay entrance. Kung ano yung entrance man yung tanong, porque mo, Batik kay kuan eh. Yan na ilang dagat diha. Kalitrag kalalom. Pare sa kuan ba? Santa Cruz. grabe sa Tacros. Yan na ko ilang. Apit tulong mo sa Tacros ka isa diya. Dugay na to, bata pa ko ba? Salom-salom ba, salom-salom, gukod-gukod sa isda. Sa pag-anam, lalong naman di ay. Takilid di ay. Yan na diha. Takilid man ako. Di ka balom lang oy, berahon pa ka sa tubig. Oh, balod. Balod. Madaka. Padala ka, wala ko kagikuan, natural ra gito sa mga mabira ka. Ang ginakakuan ko ba nadala gid. Ako di na jud ko maligo. Ina eh. Kaya sa una ng talisay, purok talisay man. Yung nadala jud ka sa lalom, Wala lumos. lumo, jadi ka kabalo mo lang oy. Una-una ko di jud pwede ang bata na biyaan, kung maligo ang bata. Kalitra man siya kuan gud. Piyansa ra kay tagahawak ra. Kalitra dai siya kalalom. Na bata god. Bisang dagko sabi na jud ang buk. Iwas jud. Kahubog jud sa Nga mog. lang na dito mo, ano man mo. Utong nga. Kahubog jud sa mog jud. Yes,
sa una na training mo sa una of savers diha di ani anang kuan. Uyod kunuhan niya atong nagkuan Lumos. lumos. Sus kay pagkuan ako di naman matugkad abiyaan na lumos. Iyahay ko kuan. Iyahay lang mo usam ni dapitan ni diri oy. Testing mo ko kanang na yung anak. Biraw na ko kuan ba? Lisuro eh. Itong gamay gina ko anak. Bugat ba ya sir? Lisuro. Testing nga ba sa swimming pool? Kanaan taga daw na. Testing na ko ba? Lisuro eh. Hindi ka kabalo ba? Bugat ay madala ka. Okay lang ikaw ra isa. Kabalo ka mo lang oy. Oy, buot gani ang mga kuan trainer isang ay biyaan man ninyo to inyo ang giluwas bahala kaya sir magunay magunong miato. Kilalo man day kay ning dapita. Dangoy dagi mo di ka mo lang may bahala ka. Sumukoy. Bagsak mo. Bagsak mong yapon. Langoy lang sir. Kabalo na ko mo langoy. Langoy. Ako lang isa. Pero lisod ba ka na musig ka? Bugat oy. Nya, Kita ako na kay lifesaver siguro. Kaya dili ma-unload. No? Wala man kay manual naman ikaw ra may maguyod hawiran mo sa Sige liyog. ka para malunod ba ron? Nya, langoy ka. Nya kay lalo na kayo. Hi baby. Biyaan ay napaningkamot Ngay lifesaver, bitaha. Oh. Makaluwas juga. Dili man ka ma-unload. Unload. Unload. Dili ko ka madala sa kuan sa balon. Oh. Yang kusog ba? Magbinat-binat ba yan na kaya manana ba Nga layo kayo, nga kilometro. Na. Ano nga tuwa di sa kilometro. Ano kala? Ha? Kaya. Bisan paglinaw. Bugat ini dala Bukat ang sa tao. Bugat taon. Sa kilometro. Matawa na lang nga mi kay langoy dag imo oy paningkamot kay oy pati nang lawo madre yo. Hala ka diha. Tingala gyud tang kuan. Ano nag-iyahay na lang mi padaplin. Sige ibagsak mi kay ipabumburan jo ka na mo. Maning trabahoan ay di lali ko eh. Isot ang safe oy. Lisod ting dagat sa kuan Santa Cruz jud. Kalisa dito. Lain kay lang dagat. Balot. Nigsikad nimo kay ang balas mo kuan nimo tiil. Lubong. Yan na ni masilbi oy. Kamot ito gagin mo. Unsa po ni siya sir oh? Kanina unsa ni? Makaluhat ka. Ano karon? Kita ka tong kan. Engkanto. Wala ko kita sir. O kita to. Nasudlan siya? Oh. Unya. Kung naibog sa iya engkanto. Koon siya? Naibog lang siya. Ang bago pa man. Ano? Ang kanang maibog, waong ka, patay juga na. Hmm. Mo nang ang gitwa, patay juga. Iwa juga nila. Ang ilahan lang makuha ng spirit ramang god. Yung lawas bilin. Patay na siya. So dito, nato na ka. Buhi ka. Pero dito sila ha. Napa din Wa na ka kabalik. Napa din na ron nga nga Oh. syudad. Dili sa syudad na sir? No. Nya kay ang ito, uy. Isa ka engkanto daw siya. Ug tulo ka dilindi. Ay! Nagatugan man ilang balay. Unya. Ipakuha. Yung balay, nagatugan. Ipakuha ang Sa kahoy. Duwindi. Ito, ihangyo na ko ang liwindi ko. Sige. Hawa na diha. Sabot ako. Hawa na diha. Kaya para maato sila. Haon itong kahoy. Hindi ka mo hawa. Unsa pag-anto nila ron, no? Hawa sila. Dali rin kayo. Sila niya yun. May kay kuan to siya. Buutan. Anong makasabot mo? Ganun, tarong yung istorya. Hindi na Balay siya ka. Among balay. Look na ano. Kapit yan ako. Umigohon. Dito. Amigo ta. Kita ta. Tuhon ta kasi. Inga naman to ko ang asawa sa ko ang lulo sa una. Okay, kung kay siya namatay sir. Kailangan ko din na transfer. Once nga Ang- amigo mo anak, ng mga anak. Puti man to ya Ako ha. na mga nga pero ako di man Ah, sa Ginoo mo ginakuha. kuan to ya Pinangakuha sir. naman ko kanang
kumbaga, kung mong analyze yun, ako sige ko analyze, wala pa akong makatao na nakaselected ka na ba? Wala man ko yung basa, wala man ko yung wala may ninuno ni. Kuhan lang, napili lang ba? Iya, kay kuan to. Manambal yapon siya. Laang uban, pasa, karaan nagikan sa mga Mm. unsan na nasa nagikan nila ang mga dahon. Kana mo na dugay kay kailangan idawat pa man. Kuan ka transfer gani. Gawaton dun na. Iya gani kay Ang modawat, tapulan, adi dun na ang sumpay na. Di na gito. Naiga sa dahon pero di mo sa manambal, di mo sa hilig. Ano, Pilion ang pud niya. O, pilion, pero- Dawat. Hindi ito iya ha. wala pa yun ako mga madugay, makamigo doon ka ng dugay. So di mo malabot sir no? Ang bot. Dili man. Di pa kabalo. Hindi lang nato sila makuanan. Pero dapat sila lang kung mulikay sa tuko. Ilikay man sila. Kaya nagtabi nila tabi. Ilikay sila problema, ang balay, ang magkalikay. Di ba nabalikay ang balay? Jud. Di ba ito kan? Amo to, gitawagan na mo, gikuha daw Ikuton nila. nilang kaboy. Ibalhin ba? Ginaday kaway, nakatatog ko ang balay. Isa ka na ibog ko. Supang, ano na ibog mo gabi? Wapa, buutan. Ano ba? Niya gipahawa ni. Puti gito akong gilot. Maragog kanto lawas pa. Ayang puti iklawas. Kuan siya. Interview ko dre may mga hilot. Tapat may ko puti ang paa, di alam yung paa. Ibog Kung siya. edgan siya. Naibog-ibog Maihaw dyan yung lugar na. Kaya lang, mahilot. Surrender na ko. Mahawa na ko, mahawa. Mayo ni. Ano ko dito sa batiw niya ato sir. Sa tikyan di ko, kain yung langoy, di sa kasabot ba? Sakit na kayo. Sakit na Ay dito. na po nila maibog. Ano nila? Sa mahimo kang masakiton. Mamasakit juga. Ah. O na makita ng gusto bang mo, marong na, nasandib na. Ito, lagi na, mamatay yun siya. Kainan nila maibog. Antay ko na niya. Di makapwede ko nali. Mo na, wow ka dito, may lagatong isa nga manang paon ka nga mawala ka. Mo na nindot. Yan na mura ka na missing. Nawala, asun. Lawas dala jud nimo. Wala, hindi na kamakitaan. Wala ka sila ha. Ah, ingana na lang. Kontra ingana mamatay ka. Sige, kuha ako. Pero, milinay po pagkuhan ka basta kung ginikanan, sugal ka. Ang mawala po kas kalibutan. Pero Pero sila na. ikaw, magsige kaghatag sa mga ginikanan. Binlan mo mga Pintahan na lang nang ingana. binlan mo mga ginikanan ko. Hindi naman ka makitaan. Impossible naman ka. Mm. Pilinan ba ni mo mga burawan ba ron? Doon Kuan ano di sila. mo kundiri? Nakuha nila ang pagpuyo. Nakuhan. Pero Nakaikap sakripisyo ko lagi di ka. ko kakasulat. Bilin lang, pwede. Nangaya Pero na magpadamo ko sir. Pwede. Ana. makasulot kung ako anak ka. Anak ka ito. Pero kasagaran, butang lang. Ano na may kundiri? Lahat na lang ang ingana eh. Pero nawa na pati mong anak. Lagi. Isa mo, ano ko? Natagbo na Kung kag analyze, mo na lang ikapalit. tagbo na kag pablater. Wala Aha na ka na. na, wala na kiti. Nawaga na sa nawa na jud. Nara na din ang puyo. Kauban ra ning naras dool. Nak, naama ka rin na, dungagi po nila. Dato na ka, kay nag-aagang mga kon, iprinda ni mo, obligya, kunsya. Ito po, 100,000 ang palit sa mga kutsara. Kira na oy. Isa ka kutsara 100,000 tagarim isa ka dosina. Prinda lang ni mo, prinda. Hindi na puto ni mo Hindi na lukat. pabulog ka to, kay kalukat. Nanapin ka may bato. Ano gising kita, kay butang na ganun. Malipay na ka. Eh dito naman po ka sila ha. Pero nagkikuyon po ka ba? Inoon. Kana lang ang taong nga kaysa ka nang mapatay ka. Oh, jud kita punan jud ko ana kay pag-asa ana nga Wala na. mabalik. Kato, may chance pa. Oh, Yung kanus ah. ano
Pero tingala na dato lagi siguro ano. Pira na yung ano eh. Kaysa, total, liling kong kapasagdan diya sa imo. Dili jud ka pasagdan kay Nasagulan. tabang man ka. Ang problema na may nga nang mamamatay. Akala. Ano eh. Pero ko na makita nimo, kuha dili kanang ni kiri-kiri, bulak-bulak, sakit, pinasaniban daw. Pero karon ay Kay mga kuhaon daw, uban daw ta, uban. kasagaran karon maging anak ka diri. May anak na yung kirig-kirig maging anak. Addict na eh. Na-overdose. Atong dere last lagi ka, sige last sunod pa po lahi. Migo to. Pero dili na ko an. Para doble na ako ang matabang katawan. Migo to kay tabangi ko kasi nakay katabang, makatabang ko sa uban bang. Tabang na ko kayo ko nimo. Na makatabang ko sa mga masakiton. Oo. Mga tagaan ta ka, kasi di tagaan nagmo ko na ko, matabang na ko. Oo, Jud. Matabang ako daghan na sir. Ano nang hinahanglan. Kinamay puti na itong Oh, puti. puti good na Puti sila. na maayo. Parang, okay na ginawa. Okay na pa. Ay sa ni pagka ako nag-itlog man. Kasi kung Jollibee na, makdo lang. Oh, Ando. Ay, Milo lang sa tayo. Isda. makdo lang siya. Eh, Ang mga silingan lagi, mga na silang asa hilutanday kay tanaw nila kay sa una sir katulog ka upat ug magpahilot ug sana siya maulian. Ay dito na pud mi nabalhin na pud mi sa Rabina. Kay abot ni Prince dito pagkataon-taon matuog man na siya pag mata nang daga naman na. oh. Asa naman ka nagpahilutan ka? Mali na pud mi dito ug basi kung sunadan mo. Pamimbro. Makanawa sa YouTube. Gusto nada mo na YouTube o tara o nana may no. Ano namin sa YouTube no. Suki mo hilot ba? Sugi-sugi guro kasa ka mauyon. Ug napoy dukol-dukol gamay nga mauyon ka. Napoy mauyon nga pati mapulayo oy ana ba. Matulo jud ang Testing ka sa kuwan. dool. Doon ra sila tong asawa tong kuan ba na number dito. Tarong litan. Wait gamay. Hilot ko dito. Meron na siya. Pero di day. Nabali ang utin. Ngayon. Sa diri-diri ato ang Iron. Okay na, mamain na ka dong. Mamain na, Jesus name. Medyas, sige pa, sakit. Balot na. Naka medyas. Ano sir? Ayan, thank you for watching guys.